tinuod nga amiga, panalipdan ka. Dili ka pasagdaan. Andam na makigpatay kung ikaw na'y binuangan. Kung na kay amiga nginana, ang pingi, kay talagsar kay na, no? Unya, og ikaw karon sad na kay amiga, no? Maskin pag unsay mahitabo, ayaw ibaylo ang inyong relasyon sa fame or sa kwarta, no? So, ang pingi kay talagsar on radyo kay na. Unya, ug unsa pay mga sekreto sa inyo ha? Inyo na, hangtod pag mga matay mo, hangtod pag nabunan mo anang yuta mga matay pang lubong mo, ilubong sa na inyong sekreto, ayaw na ninyo ibulgar. Kay kamo lang gihapon ang maalaot. Nagtuo ka nga ikaw gidaot nimo ang imong amiga. Ikaw okay ra? Dili oy, kamong duha. Kamong duha unan sa mga tao, naprihan man duha. So dapat maskin pag mag-away mo, kay naaman mo'y pinagsamahan ana sa gitawag pa na for better for worse, naagid mo'y kanang unsa na memory ba, no? So, inyo hara ng duha. Ayaw na ninyo ikuan pa nga abi kay nag-away mong duha. Hala. Ipanabi na lang tibuok kalibutan na masayod para lang madaot ang isa. Kanya ang ending kamong duha. No? Kamong duha makaluluoy. So mao nga kanang ang pingi imong amiga. Then ug naa man gani problema, no? Ipatigbabaw ang inyong gugma.